isalig ka sa Diyos ng mga maghintay ka lamang Bisaya version. Kini nagbase kini sa krisis nga atong giatuban karon. Naunsa man ang panahon nga atong naangkon, may pandemic, krisis sa sakit, may bagyo linog kladi, may COVID pa nga miabot, virus nga imported, nga gikahadlukan sa tanan, kay kuno didli nga sickness. Apan kining tanan, mga pagsulay lang, isalig ka sa Diyos nga mahal, kay siya ray nakabalo. Ang buhaton nato ang pagsunod sa iyang mga mando, sa atong Panginoon, leader sa atong gobyerno, mga protokol o implementasyon din nato tagasupakon, kay kining tanan kayuhan lamang nato nga mga katawhan. Busa mga kaigsunan ko, ayaw padang paglaom nyo, kanunay tang magpakaligon, magampo mapaampingon, kay mao'y importante sa atong kinabuhi. Labi na ako pobre o kabos nga trabahante, pankining tanan mga pagsulay lamang. Isalig ka sa Diyos nga mahal, kay siya ay nakabalo. Ang buhaton nato ang pagsunod sa iyang mga mando, sa atong Panginoon, leader sa atong gobyerno, mga protokol o implementasyon di nato pagasupakon, kay kining tanan kayuhan lamang nato nga mga katawhan. Buhaton nato ang pagsunod sa iyang mga mando, sa atong Panginoon, leader sa atong gobyerno, ang pagtinabang ay pagminahalay, mauyang ikalipay,